Maayong buntag sa tanan, ako si Wela Bana ni Jun Sato. Sa katong wala pa ko kasulod sa RW, akong life grabe ka struggle, nakaanak ko Lord. Nganong mani dako ba kayo kog sa imuha nganong gitagaan man ko nimo og lalaki nga grabe kaayo nako pag-antos. Pero ginat-pray na ako akong bana na magbag-unan. Daghan akong nasudlan nga simbahan, gina-free o gina-try na ako magbag-o pero wala gyapon. Nisulod na pud ko og charismatic na simbahan kay basing diri na mi magbag-o ug matabangan mi ug ampo sa among kinabuhi. Nagrabi ka struggle. Mas nalala man hinuon among kinabuhi na grabe man hinuon akong bana. The way naga-istorya ilang pastor nangahilak man tapos kailangan man makuyapan ming tanan. Unya, wala ko kasabot nga nung makuyapan man. Mao nag-isip na pud ko na mag-iglesia na pud ko be. Pero naisip na ko na dili lang kay mas maayo nga mo-abroad na lang ko. Biyaan na lang nako akong bana kay basin diri na maoki akong kinabuhi og sa akong mga anak kay gikapoy na kaayo ko. The way na istorya mi sa akong bana puro singgit og puro yawa. Ingnan pa ko niya malas ka sa akong kinabuhi. Nganong niabot man ka sa akong yawa ka. Mao na puro istorya sa among baba. Mao na akong anak moingon na pud yawa man og mag-away silang magsuon. Pero ako makadungog, mahadlok ko sa akong mga anak ug musuko ko ngano man mag-away man mo gusto ninyo magbulag mi sa inyong daddy. Mao na akong panghadlok sa ilaha. Pero nakahunahuna ko tungod pod sa ako pod maong inana sila magistorya. The time na nagkita mi ni Pastor Lloyd, nagduha-duha pa ko kung pastor na jud siya kay kana sila kauban na sa ila pag adik-adik sa kong bana. Mao na wala ko'y salig sa ilahang tanan. Pag ingon ni Pastor Lloyd na mao na adto sila sa balay, wala pa ko nisugot sa akong bana. Pero pag ingon nga magpatrabaho sa ngipon sa anak ni Lloyd, sugot ko. Unya digto ko naka-open up sa iyaha na grabe jud among life. Maski 25 years na mi na panag-uban, wala magbagbago. Kung pastor ka pwede tabangan mi nimo og i-frame mi nimo maoki among kinabuhi og mawala na among bisyo. Wala ko nituo jud og gisuwayan panako siya. Pero katong muuli na si gitawag ko sa akong bana og ni ana siya na pwede ta i-pray ni Lloyd, ni Pastor Lloyd. Nigaan among pagbati paghuman og ampo ni Pastor Lloyd. After ato nituo ko na pastor na jud si Pastor Lloyd. Niabot ang time na nasakit akong bana og giingon nako si Pastor Lloyd para patabangi mi iampo akong bana kay kung dili siya okay dalahon nako siya sa hospital. After sa prayers na okay na akong bana, grabe jud ay si Gi-invite ko ni na magsimba pero wala pa ko ni tuo. Dayon kay daghan kog doubts. Wala ko nisugot dayon kay basing parehas na pud sa charismatic na alive unya bakuyap-kuyap na pud. Then pag uli sa akong bana, nag-ingon siya pagsimba tami kay okay jud kay mawala jud mga atong bugat na problema unya ingon siya nga magbag-o na jud siya. Nangutana ko kung wala alive di. Ana ang akong bana nga naagyapon pero mawala jud tanan kalagot. Mao to katong the time nga na-encourage ko kay nagbag-o na jud siya og wala na siya inom sabay sa kuha. Pagsimba na ko dito, nalalipay ko kay ganahan kaayo ko sa wali ni Pastor Wendell kay naigo jud ming duha sa akong bana. Nakaingon ko, Lord, mao jud akong ginapangit na simbahan ug anak ko, Lord,
Diri na jud mi mabag-o ug didto na gihinahinay og bag-o ni Lord. Dali lang kaayo jud ko magsimba. Excited na kaayo mi og ma-control. Nasad na ko akong ba na magyaw-yaw. So kad na naka-RW ko, grabe jud gibuhat ni Lord sa amoa. Nakaana jud ko na mali tanan akong mga gipangbuhat og istorya sa akong mga anak. Tapos akong bana grabe dako kaayo og pagbag-o sa iyang bisyo. Naa jud siya kahadlok kay Lord. Dati kay ako man iyang hadlokod kung dili nako siya pagbigyan. Sige mig-away or dili siya mo trabaho. Ug dito sa RW, ang dili nako malimtan nga sa krus nagibayaran na di ay misa among sala. Pasalamat jud ko kay Lord naa jud mi kahadlok duha sa Ginoo. Grabe akong kalipay ug gis-share pod nako tanan akong natud-an sa akong mga anak ug pati akong anak nalipay na pod sila pagbago sa ilang daddy. Karon gina-pray nako na akong anak pod makasulod pod sa Dynamic Church, maka-RW ug makadawat jud sila kay Lord ug ma-experience nila ang gugma ni Lord samak sa amoa. Kamo nga wala pa ka RW, pagsulod jud mo kay grabe ang impact na gihatag ni Lord sa amoa. Dako jud ang pagbag-o sa amoang duha. Ako day si Jun Sato, bana ni Willa, pito among anak. Bago ko nag-RW, nakaagi po ko og disgrasya, kumatos og tulo ka adlaw og hapit isa ka bulan ko sobra bulan ko sa ospital bago nakagawas. Kanang higayon na nga dahantang dito sa ospital nakadamgo ko og hagdanan nga puti nya sa ibabaw portahan na puti. Wala ko ni saka sa akong damgo kay naa pa ko'y ginapaabot pero katong tao nga nagasaka dito sa hagdanan ingon nga mosaka ko kay bisag masirad-an. Pero wala ko ni saka kay naa pa ko'y gipaabot. Sobra bulan po ko sa ospital anang higayuna. Og sa akong pangwarta, nagtuo ko na gi-bless ko sa Ginoo pero mao ret yung paagi sa demonyo nga maka-drugs ko, makakuan ko sa akong bisyo nga di maayo. Pagsimba nako sa Dynamic Church, dito nako nahibal-an nga dili day maayo ang akong ginabuhat sa pag-drugs ug unsa na lang day kung madakpan ko, magbulag mi sa akong asawa, mawala na ang akong pamilya ug maguba tungod lang sa droga. One time, karon na tuig, wala naman nakita mi sa akong amigo nga si Do, kuwan pastor pastor na siya karon. Nakita mi sa DCLA unya wala pa mi nagisgot nga pastor na siya. Among gisgutan, bahin sa ngipon sa iyang anak nga iyang ipatrabaho. 15 years pod mi wala nagkita ani dugay-dugay na. Pagtrabaho nako siyang anak, dikto nako nadungog ang bahin sa Ginoo og gi-invite ko niya makaadto ba ko og Sunday sa church. Maton niadto ko sa church nga ako lang isa. Kaya nga akong asawa napay pagduha-duha. Dito man ako sa church nadungog nako ang pulong sa Ginoo na giwali ni Pastor Wendell nga wala dama nga igo kay ko sa pulong. The next Sunday gidala nako akong asawa, mao to nasabtan namo ang tanan og encourage ni na mag-join ni sa mag-RW. Sa RW daghang kog nahibal-an og nakatunan og ang daghan akong pangutanan natubag. Ang pinakadili nako malimtan ang pagpasaylo sa isig katawo, magpakumbaba o mag-humble down. Napasaylo na nako ang mga nakasala sa kuha maski pag wala sila nakabalo og nakapangayo na kog pasaylo sa akong nasad-an sa una. Kay bugnaw ang dughan kung wala kay gidala-dala na kalagot, karon ang demonyo dili na makatintal sa akoa kay kabalo ko naa na ang Ginoo sa akoa. Karon nga nahuman akong RW, excited na pud ko na ihatag sa kuha ang grasya sa Ginoo na mamaayo ilabi na sa akong pamilya. Dati grabing gubuta og libog kayo ko. Karon lahi na. Kay moagi na migbugnaw nga istorya og magpaubos na mi sa usag-usa. Naanay Ginoo sa moa. Kamo nga wala pa nag RW sudli jud ninyo kay daghan pa mog mahibal-an nga maayo
bahin sa pulong sa Ginoo. Ako si Wela. Ako po si Jun. To God be the glory.